guys, we're on our way to Princeton, New Jersey. Asa pa ta karon, Dad? Karon na pata sa Brooklyn area. Palabang patag Manhattan. So, ingon akong coworker kay nice to dito sa Princeton University kay mura daw siya Europe ang ilang campus. Nya open na ni mga kananan, nya ganan ko mo adto kay sometimes ganan ko adto og place ma-inspire ka sa lugar, Dad, no? Sakto. Yeah, basig pohon Michael will choose that as his university of choice. Mag-study hard gid ka, Mikey, ha? Para ma-scholar ka dito, pohon. Okay? Who's going to Princeton? Say me. Yay! Say hi, guys. Hey. Who's going to Harvard? Say me. Me. Wala tanan, Pacquiao na tanan. Sa na ta sa downtown Brooklyn. Palabang taog Manhattan Bridge. Say hi, everybody. Hi. What's your name? Say Michael. Cuckoo. Do you miss the guys? Say hi, guys. Hi, Say hi, Wesley. Say hi. Hi, Wesley. Hatching. So karon palabang na ta sa Manhattan Bridge. Mano siyang tunga sa Manhattan Bridge. Ang isig kilid ani kay mga trains ni gadagan. So sa tunga mo kanang sakyanan. You see this in the movies, and gilid niya is the Brooklyn Bridge. Ano na ang subway ay mga train. Kara ang Brooklyn Bridge, the very famous Brooklyn Bridge. So muni ang Chinatown. Asa de? Kana ay Kana sa HSBC. every time we drive past here kay sige ko gatan-aw na nilang duha. Mga marites. So muna ni ang Soho Soho na ni Dad? Chinatown. Maka-copyright ta. Dili pa ni ang Soho, Chinatown pa ni. Kay next sa Chinatown, mano na ang Soho. At doon na kayo tapad eh. Tanaw guys, mura na sa tagna sa carbon na yung mga nabaligya mga prutas sa gilid. Ngayon, gaya sa Chinatown. Bisan asas, kalibutan, yung unahan niya gitsura. Pero ganahan ba kay ko kay kana bitang dili ka mamingaw kay murag something familiar. Okay, so naan na ta dapit nag-connect sa Soho. Basta makakita ka mga quirky kay nga mga shops kina na to sa Soho. Unahan na gina siya sa kuno tapa do na siya sa sa Chinatown. Kanang Soho guys, mo na kanang mga dato sa nagapuyo diha sa Soho. Si Gigi Hadid kay makita ra daw na nimo diha maglakaw-lakaw magkaon sa mga cafes. Oh, og kuan sad kita sad makita na sad taga-kaon sa mga cafes diha. Sa mga kilid-kilid. So from New York to New Jersey kay libre ra ang kuan, walay bayad ang toll. The LV. Wala ta ni agi sa katong daghan kay shops, Dad, no? Wala. Kuan ni Houston Street man ni nakato siya didto kay kuan man siguro to. Kalimot na ko. Ang Houston Street kay mura siya ang spelling kay Houston, Texas, but diri sa New York kay ang tawag nila Houston. Houston. Wala ni nagpapansin, Dad. Say hi, babe. Say hi. Say hi to everybody. Flying kiss everybody. Hey, look at the camera. Uy, don't touch that. Look at the camera. Gilang, uy, antibodies. In half a mile. Nanat sa Holland Tunnel. So, muagi ni ilawom sa Hudson River. Yeah. All the New York plates crossing over. Going to Jersey. Oh. Di ba tanawa?
You know why? They're gonna visit families kay Conron Labor Day weekend. Sakto. It's gonna be a long weekend for those who are working. Yeah, kung naa ka di sa ubos, guys, bawal ka mo balhin sa Picas Lane. Bisan kita mo walay barricade, di ba? Pero bawal ka mo balhin sa Picas Lane. Stay in lane, you're good. Bahala, bisan traffic na kayo din na perting hawana, di ka kabalhin. Wala ba yung kabaw na dod until niingon ka? Oh ba? How did you know that? Mong good na dito sa before kamusod sa tunnel nakabutang. Yeah, kuan po double solid line. Maujud na ang pasabot man sa double solid line. Sa universal traffic, di ba nga, di ka dapat mo cross. Yeah, na may mga traffic cams din makitaan gyud ka. Naba-violation da yun. Ma-shock na lang ka. Simbako, oy nga, nanay nagpadala nga mail ni mo. Ana, gina, mabulaga na lang ka. Ako pag yung pangan, kaya ako man nakarehistro sa sakyan. A few moments later. So, narito din here sa Princeton University, guys. Mano siya, no? Mag-open campus style, mano siya, mami, no? I think so. First time pa ba ko kapan wala pa ko ga-research nindot ka ilang university May university store ay. Mo na gyud ni Paulo na kanang pwede ka makapalit diha og mga stuff. Ano nice di nindot ko oyo. Park ka din pangita daw sa maka pay parking. Pero mangita sa taas ta maka-eat first. Okay. Pwede mag-stop sa ta kadto mag-navigate ka na sa ganan. Nindot ko oyo mag-picture ta diri. Few inches later. So naabot na ta sa naka-parking na ta. So ang bayad silang parking kay $75 per hour. So set na ta maximum 3 hours, no? So $5.75 man siguro. Yeah, mag-tour ta around the campus. Ngita ta sa takakaon. Nagkaog dried mangoes. Yung favorite Spider-Man shirt. Pasensya na sa sige gabalik-balik. Butan yan? Yep. Okay. Sige gabalik-balik kay papiliun og sanina Spider-Man gyud dili mo suot og lain. So nanata sa sulod sa campus. Dara ang konde di ay map. So we're here. Sila og move in kay start naman silang school niya makita ka mga dato na family nga nag-hire gid sila og kanang mga tao na tanaw sa atong likod nga kanang nag-hire sila mga tao para mo decorate sa So nindot kay dinhi mga universities di sa America, guys, kay pwede gyud ka musud gyud bisan asa sa ilang campus, no? Dili bitaw pa sa Pilipinas na kailangan yung kag ID. Dinhi makasudo ka, makabisita ka sa mga school campuses, makatan-aw ka unsa ilang mga kuan dinha sa sud or unsa ba na para kani kita miyay na bag-o pag kanang balhin silang mga gamit. Kana sila awa kita mo bag-o pa sila gahakot pa sa silang mga gamit nya tabangan sa silang mga ginikanan, ibilin sila dinhi nya mao na. So karon guys, di man ta kasaka diha no kay natay stroller, so mangita ta ka nang maka-access ta nga mo adto ta dito sa sud pagyud nindot kay nga architecture moy kag naa sa kinagaan nga time ba.
So kana na lang mami. Ikuan kang Michael tagpila? Tag $40. $40. Uy, Michael. Kapag nakikapilian Mike kung Princeton baka Yale or Harvard. Ang t-shirt na lang atong gipalit dadto kay murag bati man tog tela ang kuan. What's your favorite ni Micah mag-color? Red. Say red. Okay, Mikey, this is blue and yellow. Yellow. And red. Say red. Our food's here. Mikey, you sit down. Here. Thank you. Oh, they split it to... Thank you. Let's eat. Eat, Michael. Here, sit down. I just want to make sure you do. Si Michael, it's si Michael. Fatty milk. Basta ang pagkaon, Dad. Wow, happy to wipe out. Lami kaayo ang food nila. So, sa across forget niya siya sa asa Dad? Princeton University nga gate, no? Atbang agad, as in atbang. 20 minutes later. Meanwhile. Open.
Say Pen! Kadungog mo yung sa pen. Open. Say open please. Say open. Open please. Opening. Wow. Who's that? Spider-Man! Si Man! Hold Spider-Man. Hold Spider-Man. Wala din ganahan! Hala. Hala! Swimming trunk Spider-Man! Wow, look! Oh, Garfield! Yes, t-shirt! Kasi siguro na niya ma. Yay! Say more! More! Say more! Wow, Spider-Man na panligo! Spider-Man! Hala! Si Man! Spider-Man! Wow! Ano sama na siya? Spider-Man! Kita niya si Spider-Man. Garfield! Yay! Asa man na, uy? Ano sama siya? Wow! Spider-Man! Di ka happy, Spider-Man? Mabay patakuan ha. Mabay sa battery, okay? Oh, daghanan niyo ko ani Who's that? Michael. Uy. Spider? Who's that? Who's that? Man! It's Man. Look, press here. Si Spider-Man! Si Spider-Man, Michael! Ah, musiga din eh. Oh. Wow, kanan! Gapislit-pislit. Magbayad pa ta battery, ha? Kabalo asang pislit, bright. Oh, yay! Yay. Oh, mag-eat ka. Maybe. Maybe kayo palabok siya. Let's eat. Let's eat. Wow. It's gonna eat to me. Yay, yummy. High five. Alright. Thank you, Thank you, Mama Ninin. Thank you, Tata, Toto, Papa, Princeton, Tate. Spidey Spidey. Tapad mo tulog, Spidey ha. Ano ka siya? Meanwhile, tomorrow. Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of. Hi guys! Namin diri sa Gantry Park. Among ilaag si Michael. Murag wala pa mo kita ano din. Ay nakita na sila. Kita na katong nagkuhanta. Kami diri nga side. Tanawa ang view sa nila. Sa Manhattan di ay. Permit nila mo. Kanang misconception na ang New York kay ang Manhattan na yun, no? So, kani diri na sa Queens at banger gid sa Manhattan. So, kita ni mong skyline sa Manhattan. Okay guys, so naabot na mi dinhi sa playground. Among ipa-slide si Michael ug ipaduwa dinhi kay nay mga bata. Tan-aw na to sa iyang interaction. Okay, i-build na mo ang social skills ni Michael. So maningkamot jud mi guys nga every time ma-off ko kay manhigid mig mga park or anywhere na igawas gid si Michael sa house kay para at least dili siya ma-bored kay every work nako nara gid sila do ni daddy sa house. So manglakaw jud mi every time mo off ko. Mikey's gonna go inside the park. Yay, Michael! Wow, there's a bird. Say bird, Michael. Mikey is so excited to go to the slide. Mommy will park the stroller, huh? Mikey! 1, 2, 3. Hi! Say hi! Hi! Look, kabalo mo na, Dad! Gibasa mo na, Okay, one more, again. Push. Okay. 1, 2, 3, slide! Yay! Good job. Okay, come down. Come down. Go. Yay! 1, 2, 3, slide! Wow! Good job! Yay! Okay, again.
More? Go, Michael. Hi. Michael, say hi. Say hi. Sit down, sit down. Sit down. Yay. Okay, Go, go, go. Yay. 1, 2, 3. Slide. Yay. Yay. Good job. Okay, where do you want to go? Daddy's gonna come down. Daddy's there. You want to go to Daddy? Go. Go, go, go. Yay. Nag-static among kamot. Yung mga baby, oh. Okay, so muhawa na mi din. Hey. We're gonna go to the big playground. Dad, where's the big playground? So we're gonna go to the big playground. Thank you for patiently waiting. Let's go, let's go, let's go. Nice kayo na nga tree ay. Tanaw na tadi hadad. Bugno sir na. Oh, fall na. More than ituyok na day, mami. Ah, sige lang. Nice man kayo. Mulakaw here. Bugnaw. Oh, nice kayo. Magmuni-muni ka nga rin, Dad. Mao na ang UN, Daddy, no? Mana. Okay, guys. So, nami sa big park. Michael will slide again. Diha siya Daddy. O, paano? Diha sa tanang taas. Nasuot na ang shoes. No running. Yay! Yay! Sit down. Sit down. Sit. Sit, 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 sit. Wow! Okay. 1, 2, 3. Whee! Oh, hee. Go, go, go. Wow, good job. Give mommy a high five. Yes. Yay. Again, again. Again, go. Sit down. Okay. And push. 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 Careful. Hold sa side. Okay, go. Go. Whee! Push yourself. Mas nindot na sa water. Mas nindot na yung water. Okay, so gi-wipe na ni Daddy ang kamot ni Michael. Padung na ta dito katotong gikanan gihapon last time sa Frank's Auto Manali. Wants to eat fries? Say me. Oh, me. Yay. Perfect gani diri nga view. Ngano ambot ako mura kog ma-relax na dagat. Kaya maybe kay pag bata na to sa Philippines, murag sige tag dagat. Few inches later. Okay guys, so nakalingkod na meron sa Kuan Auto Manalis. Dini sa tatong St. Patrick's Day. Oh, remember? Michael, view. Michael, asa na tong kuan? Asa na tong buzzer na to? Buzz biya na Mikey ha. Buzz na, makalitan di ka. Asa to? Give daddy, give daddy. Nag-enjoy ka ganina sa slide? Yes. Say yes. Say yes. Clean na to ang kamot ba ganito. Yeah. Sige, bata minsan na siya. Okay, Nay. So, Mommy, I got the hot dog. Classic hot dog. Sa pagkito, katong buffalo parm tender o kanang truffle parm fries. What do you do? Press mga truffle o dili? No, sorry kay truffle. Lagi truffle na lang. High five, Daddy. Alright. So, kinsa excited? Abot na among kuan. He's gonna eat. Dahil siya, ablihan sa ni Mami. Dihan na ako. Excited na siya. Sa gilid. So, Mami ang truffle farm. Mami ang, buffalo chicken tenders. Okay, so maning tenders. Maghalong ni da. Sige lang, give me the fries. Kani ang hotdog. Palitag New York hotdog. Mani hotdog. Next time ang... Unsa? Next time ba apil na sa tong dadon kay paper plates? Lagi. Or Mike. Wow, lamia tanahon sa buffalo. Kuan Mami, oy. Careful ha, Uy, it's hot pa. Init pa, Mike. Michael. You know, for number 2. Uy, gilabay. Wala, init pa siguro.
So atong butag ketchup ni guys. Okay, plain naman siya, no? So kailangan butag ketchup. Okay. Musta na niya itong langga kami? Okay lang, init pa. Ginitan pa ma. Sige pa kibaw, nakamugamit og fork. So kaning buffalo kuan guys, medyo halang-halang siya gamay, no? Pero lami ba ya? Nay truffle ay kan puti, truffle na siya. Parmesan. Parmesan eh. Sapit mo sayang $1. Na-tiktoker mo si Mikyas na yung game. Ingon siya nga, ano kita mga Pilipino, mga dagko kitag mga kaon. Tigmata na to kay mga mainit. So, panda o kanang minsan ni Brad niya, human, maglungag na food for breakfast, right? O ani, sudan, mga buwal din. Anak, manig 10 o'clock, magkuha na food, snack. Lunch, maglungag na food para lunch. Nga human, hapon kay magkape na food. Dinner. Midnight snack pag yun, diri daw sa kuan, Amerika. Ang mga tao, kausara daw mukaon niya, mga kuan pag yun. Snack na pag yun daw, press, inani ba, snack ka daw ni Nato. Lagi. Tinood bitaw. Ano din siya, ang hack daw niya, kay iyan magidala yung mga anak din. Ang hack niya, kay magdala rin daw siya rice niya, human ana, mag chicken tender sud ana. Yung anak, mangita man siya rice. May ka kaya. Di mo ka rice, sige lang ka fries. Amerikano, biya nas Michael. Sige, raga fries. Diba, Mike? Amerikano, biya ka, diba? Drink. Okay. So, left and right. Uy! Left and right. That I've lost in the moment. Oh,